Nindot kaayo ang atong tubag sa Salmo karon, nagkanayon nga dangop sa Ginoo sa inyong kinahanglan sa inyong kinahanglan ug mabuhi kamo. Wagi usa nato dinhi nga nagampo nga mamatay, naa ba? wala. Pulos gyud ta gustong mabuhi. Hasta gani ng mga tiwasonon, kana bang mga 80 na, nga lisod naglakaw, hangyo lang yapog mabuhi. Bisag ka ng stage 4 cancer na, hangyo lang yapog mabuhi, siging pakimo. Bisag ka ng nag-kidney failure na, siging padialysis, bisag tagupat na kadialysis o sa kasimana, kay hadlok yung mamatay, gusto yung mabuhi. Nakaron gitudloan ta ni Kristo og sa Ginoo pinaagi sa atong tubag sa Salmo, dangop sa Ginoo sa inyong kinahanglan og mabuhi kamo. Unsaon man pagdangop sa Ginoo mga igsoon? Matud pa sa Ginoo, tumana ninyo ang tanan nakong gisugo kaninyo. Muna gisulti sa atong unang pagbasa. Tumana ang tanang sugo nga akong gisugo kaninyo ug mabuhi kamo. Nganuman kay matod pa niya sa lain sang bahin sa ebanghelyo, ang akong mga sugo or ang akong mga pulong espiritu og kinabuhi. Mao na. Kana si Putin og si Zelensky karon kanang sa presidente sa Russia o kanang sa Ukraine, wa naman na sila magsubay sa sugo sa Ginoo. Tanawa, nangabuhi pa. Sila buhi pa silang duha, pero porti ng patay sa ilang mga katawhan. Ang ilang mga nasod karon wa na, tensyonado na kayo, tabla ra say patay. Wa na ba'y kalinaw ba? Wa na mahimutang. Wa na. Ang tibuok taga Ukraine karon, wow. Arang-arang pa mo din kay makatuog pa mo tarong, sige pa mo tanaw-tanaw ng inyong cellphone. Bisag anhi mo simbahan, magsigil nga pugbasa cellphone, pero dito, di nakabasag cellphone ay. Alibwag nagpanagan, inigbutos bomba. Nga naman, wa man maminaw sa Ginoo. Moabot sa na dinis ato, kung di nata maminaw sa sugo o mutuman sa sugo sa Ginoo. Muna diri sa atong ebanghelyo, ang magtutudlo sa balaod nga nagtuon sa balaod sa Ginoo, nangutana ni Hesus unsa gyud ang buhaton aron makadawat sa kinabuhing dayon, kanang way katapusang kinabuhi. Si Kristo nibalik siya sa sugo. Hibaw man siya sa sugo, unsa may sugo sa Ginoo? Gugma ra gyud. Gugma. Nya unsaon man paghigugma? Unahag higugma ang Ginoo, nya isunod dayon ang imong isig katao. Dili ang kaugalingon mo higugmaon ang imong isig katao. Muna higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Pasabot ang imo nang tan-aw sa imong isig katao murag imong kaugalingon. Natingali pipila ninyo dinhi wa kauyon aning atong pagbutang og mga asherets. Kana bang pugson gyud mo ba asa mo palingkoron? Pero kung inyong tanaw ng atong sistema dinhi, aron paghatag og hapsay, husay og luwas nga pagsimba, nga dili kay ta makahasol sa atong isig katao. Pananglitan, anhi mo mulingkod og unas atubangan. Ang gasunod, di maproblema asa lingkod. Kay normal man na nato, mauwaw man kita mo paso. Labi nagnanay daghang gatanaw, no? Mag-anam lang tangadto sa loyo. Nakamong nauna, lingkod yus atubangan. Nga naman, para ni sa nauwahin ako, aron di na maproblemag pangitag lingkuranan. Ana. Uy, musupak man noon, inig-ingon sa asirit diri, mangita yung iyang lugar, mga yawanon mo. Kay mauginay, kinaiya siyawa. Unsay isultis Ginoo, supakon. Bisag unsay isultis Ginoo supakon, way laing bisyo, way laing buhat ang yawa dinis kalibutan, ang pagsupak-supak sa Ginoo o pagtudlo nato, pagsupak sa sugo sa Ginoo. Nga naman, unsa may tumong sa yawa, aron magkagubot gid ta, aron gyud mga matay ta. Sugo des Ginoo nga kolore na inyong buhok.
Sugo dili. Oh, pwede sa natong ingnon kanang tanang nagpa-colors buhok giyawaan na. Pero di pa tingali kay grabe, gamay ra, yawa. Ana. Sugo des Ginoo nga kiskisa na inyong kilay. Sugo wa. Wa gyud. Yang Ginoo ra bagay gabutang ana. Nya imong gikiskis, giyawaan na sad ka. Sugo des Ginoo pagpatato mo kanang inyong panit tatuin na. Ana, sugo nas Ginoo. Wa we. Kinsa may gasugo nyo na ang yawa vandalism. Ang kanang atong panit hinimo nas Ginoo. Ato maginang tambalan og naay mga sakit-sakit, naay mga kwan, naa magidaghang mga dermatologist kay para lang yun maayo ng panit. Ana butangag chemicals, hugaw-hugawan pag yun. Mga yawa mo. Kanang na nagtato-tato, giyawaan na mo. Gani naay mga tato nga yawanon jud kay ignaw. Ana. Noon wa sa tingali na manimba. No? Ang kuyaw ang pari sa noy na tato, no? Ari diri ba os bitin, ari diri magawas. Na may mga tato nga ang os bitin ni adi ni gagawas ay. Ni ani. Nya ngadto padong sa ubos. Ana. Nasa mga babae ari diri sa likod nya mubuon sa ilang kuan nya naay espada nga murag giduslak padong sa lubot. Padong. Dia ang puan sa babaw nya padong sa ubos ang kanang hait. Nya iya tito iduslak siyang lubot. Sa mga babae, pakita-kita dayon sa may puson, aning may pusod niya na ay buwak, tulo ka buwak, ana, anya ang punuan to padong sa ubos, ana. Sige sa tagpangita hain kan kaang ani, so gusto kaang. Ang mutubo din ang buwak ina, og wa ginay kaang, ito ang mga to padong sa ubos, imo sa nang tan-aw, ay kani padong ang kanani. Ay jud kang kaang ani. Buangon mong dagko. O nga masinupakon ba? Magpakasal. Kanang kasal yun. Purtig yung abuso ng kasal. Karon diha na sa ko'y gikasal. Guwapa ra ba kaayo ang kuan? Ang kanang bride. Pero, ang dinhi, ang liab, abot yun nga rin. Nga diri, able, naray ana-ana. Pero ang sobra, purting taasa. Gaguroy, galisod og lakaw. Sige, ana, sige. Bukad kay buguroy nga to napay mag-alsa dito. Nya ang diri way tapon. Sina ni noong kang pertinong laina sa kong mata no. Hey, kamo kuno din ni be, guwapa ka istana nya nara duol nimo. Ikaw bro titing, okay na nimo. Oh. Libat kay, libat man gani mo mga banang na amoy gipahungawan, kami na bang wa kita kapahungawan. Magkaratol-ratol tayo na naa sa simbahan, kaniyawan on gini. Kinsa may gasugo ana? Mao na, ngiyawa. Og kana dili na bungas gugma. Dili na gugma ang gasugo ni ana. Kay wa mag-agad sa Ginoo kay ang tinuod ang gugma adto sa nato sa Ginoo nya human ato dayong ipaambit sa atong isig katawo. Muna kamao kang mahuna-huna, di ba kani makadisturbo sa akong isig katawo? Ana baka mong mga kaslunon ba ug mo na inyo isul mga bridesmaid pikas nga ri padong ano wa nay gibutang din di ara diri gikaw itinana nya gaana nga ri nasa may munahonas pari ana awa mo kibaw kana pipila lang na sa kong gisgutan nga wa gi gugma ba. Sige ra gyud pagana, gana gitawag na nato og LUST, lust. Kana bang moturok yung atong gana. Ngunay kasagaran karon. Kinahanglang gwapa gyud ko, kinahanglang chuy-chuy gyud ko, kanang muin gyud ko nga maganahan gyud ang akong uyab nako. Ana. Ayaw gugma. Unya ang atong itabang sa atong isig katao nga dili unta sila mayawaan. Muna diri sa atong ikaduhang pagbasa, giingon gyud pagsulti nga kita tungod sa kamatayon ni Kristo, gihimo ta niyang mga bahin sa iyang lawas. Siya mao'y ulo, kita mao'y lawas. Ang sala mao kana ang tunok.
Tunok ba? Samad. Nga atong gibutang sa lawas sa Ginoo. Kada nato himog sala, maapektuhan ang tibuok lawas. Parehara na sa imong tiil? O imong kamot ba? Imong lawas ba? Maglakaw karon dito, matunok imong tiil, dapit sa tuo, sa tamtax, nga nidot yun. Unsay mahitabo sa tibok lawas? Mupadayog lakaw o muhunong? Muhunong yun. Di ka malahos sa imong tumong. Mausad na ang atong mga sala. Kada nato buhat og sala, doon nagyoy muhunong nga kinabuhi. Nanglitan kamong mga bata, sige mong duwaan ng cellphone, adik na kayo mo ng cellphone, di na mo hapit mo tagad sa inyong ginikanan. Ang inyong ginikanan, mahunong sa iyang buhat. Nga naman, naatato siya buhatonon, igtanaw niya, daghan king hugasan, wa mahugasi, daghang labhanan. Kay ang mga anak nga moontay muhugas, mo imulaba, tuwa gyud sige lang yung anak. Ang sala sa katapulan makapahago sa inyong mga ginikanan, mga bata. Kamong mga bana, sige lang mo dito inom, kay weekend lagi inom, atos barkada inom, mahunong sa dang inyong asawa sa iya intawong gibuhat. Nga naman, maghuna-huna naman siya, ug hain na ka, unsa na nahitabo nimo, ang usahay pa maghinuktok na intawon, usahay di malahos, adtuon ka, ug yaw-yawan ka didto. Gubot na kaayo, tungod sa imong wa paghuna-huna sa imong isig katao. Mo na, huna-hunaon gid nato ang uban. Karon maligya tag slat. Unsa man ni siya? Nindot ni dili. Kana nindot ni. Kana bang ayaw kayo gastua ang imong kwarta para las imong kaugalingong katagbawan. Gastua sad na siya para sa nagkinahanglan. Diri sa atong ebanghelyo, ang kaning Samarianhon mihunong siya og iyang gigasto ang iyang kwarta. Iya ato personal, wa man siya mag-budget ato para sa gitulisan, pero pagtan-aw niya nga nagkinahanglan ang gitulisan nga hapit na in taon mamatay, gitabang niya ang iyang bino, ang iyang lana nga para iya unta to, ang iyang kwarta gigamit niya hastang iyang oras. Wa siya kalahos sa iyang biyahe, ni overnight siya nga nag-atiman adtong masakiton, adtong gitulisan. Mauni ang nindot nga gugma. Kana bang kamautang mubiya sa atong gusto tungod kay di ay mas labing nanginahanglan. Karong karong July 27 mao ang Thanksgiving sa atong Venerable Chopilo Kamumot. Nagkinahanglan kaayo ang mga madre sa DST, Daughters of Saint Teresa, ang congregation na founded by Bishop Chopilo Kamumot. Nagkinahanglan gyud tabang motong inganhis lanako tungod lagi kay medyo ilado-ilado man ko aning pabaga snaong ning dangop. Nya kita do na bitay project dinhi. Naataw wa pa kita kasugod. Akong gihunong. Ngano man di ay mas nagkinahanglan kini atong project, pwede man nimo abot 3 ka tuig, 5 ka tuig gikan karon, okay ra man, pero di ay karon ng September 27 nagkinahanglan 7 million unya wala pa gid intawi mahimo ana. So tabang ta kaluoy Ginoo, gahapon as of yesterday nahalina na ta og 1,169 ka slots. Pakpak naghana. Salamat ninyo ha. Namalit ba mo? Sige mo palit. Napay 5,831 ka slots hangtod ni karong July 27. Pamalit na mo ha. Ayan yung usiki ang kahigayunan kay dako kay nig grasya nato nga kanibang pagpasalamat sa Ginoo. Di tingali tatanan makatambong dito arong July 27 murag alas 3 sa hapon ang selebrasyon, di tingali tatanan makatambong, pero pinaagis atong pagpalit og slots, atong irimit ngadto, makatambong tang tanan, og mabutangan tag tawag natog merit didto sa kasing-kasing sa Ginoo. Dinto ana karon didto si Bishop Chopilo Kamumot. Bantugan po ni siya nga healer. Mo nang ang atong title sa atong slot,
ang grasya nga imong madawat, healing graces of Venerable Theophilo Kamomot, HGVTC ang abbreviation. Unsa man ni, duwa-duwa ni, bakak ni, fake news ni, dili gyud. Why fake news basta mo paambit ta sa atong gugma. Nya inig paambit nato, mabuhi dayon ta. Mao na kaning pag-ingon dangop sa Ginoo sa imong panginahanglan og mabuhi ka, naasad ni sa atong pagbuhat sa sugo sa Ginoo. Naay ni paambit nako karon, naminaw man tingit ron siya sa atong live streaming, di lang nako hinganlan iyang pangalan. Nisaad siya nga mo palit gid siya slot. Niabot man ang dako kayong hitabo nga ang ilang negosyo nabagsak yog maayo. Wa gid in town sila'y pamaagi, matud pa niya, wa nami pamaagi unsaon pagluwas, saon pagbawi. Tungod kay nakasaad man siya ning kuha gid siya paagi nga makapalit og slot. Nya kay wa man dayon niya mapadala, gahapon pa man tingin, ganiha pa bato niya napadala. Pero adto kunong niaging adlaw sa pag-fix gid niya sa pag-ingon nga mo palit siya og slot, naasay niabot nga grasya nga napapas gyud ang ilang problema. Mao nang nakaingon siya, wap agani ko kapalit pader, gihatag na nako karon inig palit nimo na nasa tong dimalas, mubalik na pudto. Nya ayaw na pailad, ayaw nagkaratol, kay nahibaw naman ka nga kun kanunay lang gyud kang musuod sa Ginoo og i-dedicate nimo sa Ginoo ang tanan nimong panginahanglan, kanang mga problema nga ihatag sa yawa nato, financial, physical, mga unsa pa na diha, papason ro nagkausas Ginoo. Basta di lang ta mahadlok. Naman sa gayud man to mga siguristo kayo, sigurista. Gusto gyud nga mauna gid ang ako, nya una pa ko muhatag. Naging pader iampo mi pader nga mahalin ning yuta. Nako nga naman, ug mahalin ni pader mo palit gimig slot. Nako unyag di mahalin. Og di mahalin. Unsaon? Di kang palit. Buangon ka. Mahalin og sa dili, palit. Unyag mahalin, palit pag yun. Na siya. Kung naa kay gugma, sa ingna ko nang imong asawa, day, gakson ti ka, basta sugton ko sa akong kabit. Saan? Okay mo ana? Mukis niya ko nimo day, basta sugton ko sa akong kabit. Musugot mo mga asawa. Ha? Si Kristo niingon, di mo makaalagad sa duha ka agalon, dili ninyo pwedeng alagaran ang Ginoo ug ang salapi. Nya karon ang imong itabang sa simbahan, iagad nimo kung naay daghang salapi, amo ra kag nag-agad sa kabit o sa kaaway sa Ginoo, o na pa kamuhatag sa Ginoo basta moabot tong grasya gikas imong kaaway. Ayaw ibase diha. Baliha hinoon, ingna hinoon, bahalag way kwarta, mutabang gyud ko sa panginhanglan sa simbahan, kutob sa akong maabot. Tanawa, di ba kutob sad sa imong mahakgom, ibukbo sad na sa Ginoo nimo. Kutob sa imong mahakgom. Kay ang sukdanan nga atong gamiton sa Ginoo, mausad ang sukdanan nga iyang gamiton kanato. Kung maluluyon ta, kaluy-an sa tas Ginoo. Kung matinabangon ta, tabangan sa tas Ginoo. Kung muhigugma ta bisan sa kaaway, sama nining Samarianhon, higugmaon sa tas Ginoo. Kana mo na sakto nga gugma. Nya, okay mo ana? Ana. Pangutan ana imong tupad. Pangutan ingna sawan nahigugma ka nako o wa. Ingna di mo ka mao Bisaya. Ingna, do you love me or not? Sige. Wa manglingi. Nga naman. Nangauwaw. Ingon tang love me pa dir. Ingon biyan Ginoo, love your neighbor as yourself. Neighbor man na nimo imong tupad gud. Og dili ka kamao musulti ana, samot na tong tuwa dito mga standby, mga siga kay mata di na jud ka mutagad ato. Di man ka mutagad ana mga buutan pa na diha. Samot na to dito. Katong imong silingan nga mga libakira kayo, libakiro, mga marites. Nya apil man as atong tagdon, practice na imong tupad. Sige, balihan na lang. Lingia, ingna, I love you without condition. Sige na.
Sige na. Sige, nindot na. Manindog na ta.